sa nadungog nato sa ebanghelyo nga agikutlo nako gikan ni San Lucas ngatong Ginoo misugod sa iyang public ministry. Nagsagyaw siya sa mayong balita, niadto siya sa makabalangayan, nagwali sa mayong balita sa gingharian sa Dios ug siya wala mag-inusara. He was not alone in his ministry. Hinon di kuyugan siya sa napulog duha ka mga apostoles ug dili lang ka napaigo, dihay mga babae nga mitabang kaniya, mga babae nga naayo sila mga balatian, mga kababaihan nga gipalagpot ang daw mga espiritu sa Maria Magdalena, sila si Juana, si Kusa ug ubang mga babae nga nisuporta kanila pinaagi sa ilang katigayunan. So Jesus was not alone in his ministry ug mao pa nagipaabot niya nato nga sa atong misyon din sa kalibutan sa pagsangyaw sa mayong balita nga kita magtinabangay. Naagyoy cooperation, naagyoy priest and lay atau natong partnership, collaboration, support sa usag-usa. Muna sa simbahan kita mo gi-empowered nato ang laiko, gi-empowered mo na atay Pares Caritas nga ato ang mga laiko nga nagdala niini, ang ato ang Federation of Chapel Officers, ato mga BEC, uban pa mga kapunungan nga mi duol gyud sa katawhan, nangulo pagpaduol sa katawhan kay nganuman mao gyud ni unta ang dagway sa simbahan kay mo nagibuhat ni Kristo sa iyang panahon usa paningkamutan sa simbahan nga diha sa katawhan wala ang panag-indigay, walang pag-awayay, wala ba kompetensya ay noon na ang support, cooperation sa usag-usa mao ni tuyok ug tunong usab sa synodality sa simbahan karon. Kay nganuman ang maungtahas pili kini para ato ara, para natong tanan. Ang maungtahas gusto sa Dios nga kita manghilabot. Ang maungtahas mo ni misyon nato isip binunyagan magtinabangay kita padulong ngadto sa iyang gingharian. Amen. Pagampo sa